Okay guys, ato na taron ni Francisco Alegre ato ning hatod ang iyang wheelchair ug kas. Migo. Tira Migo. Oh. Bago ni mo wheelchair ko ha. Amigo, Migo. Kay Migo, kay ato pakita sa mga viewers Migo nga nalipay ka sa ilang hatag Migo. Atong ipakita sa mga followers ato Migo sa sponsor ani Migo ha. Oh. From other country Migo ang ni sponsor ni. Ya, init kayo. Ha? Init. Oh. Ganyo dyan ni Migo ha, dili na ingon Migo nga kuhan ako nang i-kuhan Migo. Kumiligi. Kuhan pala ni Migo. Sila si Jacob direct sa video te. Pero makita sa YouTube. Jacob. Kasi direct sa video ko. Ano Migo? Sakay Migo. Okay guys, mao ni siya si Francisco Alegre nga ato ang gisaaran nga ato tabangan. So salamat nga sponsor nga nipabot sa iyahang tabang. Ay Migo, naay pag naay gipilitan kag t-shirt pag Migo o kana ang ilis kag brief ha? O purol. Nalimot ko. Alam Migo. Ha. Sarap ko na Migo be. Gusto kong makakita si mong kagwapo Migo. Kay ba ka Migo og unsay taong isog Migo? Ang taong isog bisag putlong kamot di mudagan. Oh, putlong pikas kamot usad di ka mudagan. Putlong ang kitil, di ka mudagan ang usa ka til. Pagputol sa duha ka til. Dagan. Pag dagan niya dagma. Sakay bitog wheelchair asa pa dagma. Migo. Grabe ang kalipay ni amigo nako Francisco Alegre sa iyahang nadawat karon. Akong gituyo ni nga puwa Migo. Kay pong pa nila kini kunong puwa color sa paghigugma. So hangtod sa hangtod Migo ang atong paghigugma ni Migo. Sa atong mga followers. Oh, di gina mawa ha. Oh. Ha. Unsa imong gustong isulong Migo? Oh. Salamat ma'am sponsor. Salamat. Oh, ma'am Sir Alan Nunez, Sir Alan Nunez, si Ma'am Marilo. Nats Animation, liog yan channel ato i-subscribe from Canada. Anonymous, di magpahiskot siyang pangalan apan kinasing-kasing niya ning hatag ang niya karon ang ilang pagtabang Migo kinasing-kasing. Labi na gid sa mga intis family sa Cotabato. Ay kas Migo. Oh. 1, 2, 3, 4, mail, 5 pesos. Ikaw na bahala sa imong gustong paliton Migo ha. Ayaw ihubog-hubog ha. Kaya kang sudan. Ipait mong sudan. Para sa imong kagalingon Migo ha. Para nimo og mogamit ka din ha, mahatag ang mukuan ka din ha na kay gamiton sa imong kagalingon ha. Kunya ang imong short okay ra gani? Oo, okay ko na. Ay mas papa nimo, di siya mo kuan. Wow! Parti ko puano Migo. Hastilan. Tisuya bungot sa ukog nimo Migo. Nigo sa. Lolo nimo. Lolo nimo tawgan. Sus, Ginoo ka gwapo. Ah, may hati may Alegre ko kayo. Brief mo Migo, oh, gwapo kay magka-brief Migo. Ha? Ka, kini tanan Migo gikan sa to mga sponsor ato pasalamatan Migo ang ato mga sponsor Migo. Yeah, ato pasalamatan Migo. Salamat kaninyo ya. Kunig hapon sa sunod. Salamat. Oh. Ikaw ay Migo. Salamat. Ah! Oh, no, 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 no. Alay, alay. Ah, bigas, apir. Agay.
Kining tanan mga igala sa mga silingan nila dire tuo sila nga Ilis ka? sa ako pag video makakwarta ko. Pero sa ako ang pagtabang lang. Gusto na ko nga matabangan siya. Pero abi nyo igala nga akong channel perti pa ning gamayang subscriber. Gamay pa sa kay nig views. Dili ni ingon nga makapadato na ko ang income sa akong sweldo para sa akong pamilya. Perti ra nang gamaya. Pero nganong magsalig man ta, ang importante makatabang tag tao. Kay kining tanan tong pagtabang wa tay trabaho, wa tay kwarta nga atong ikahatag ani niya ug tungod sa atong gikan sa atong bulsa. Gikan ni sa atong mga sponsor. Salamat kining tanan. Ginoo ray magbawas sa inyong tabang ari ni Francisco Alegre. Daghan pa ta tabangan sa ibabaw gitagaan na tog 3,000 si Vasquez. Tabang na to siya po nito na naligsan ang tiil sa Kantibas doon na puti na tabangan. Hinaot sa kanunay permi mo magsuporta ani mga tawhana klase mga tao kini may tinuod nga naglisod. Kompleto tag tiil, kompleto tag kamot. Mga pagpun tag tabang nga nis gobyerno unsa pa kani sila? Okay, diyan lang ko to bakong channel. Salamat. Mayong adlaw kaniyong tanan. Okay, shout out sa akong mga solid followers nga akong ikaabot gahapon dito sa Cebu City. Pa-shout out sa Honey, Dulce, Chiril, Gian, Ini. Pa-shout out usab sa mga labukay vendors. O sa Kima Glass nga si Elvis de los Santos ang atong security guard din na napita. So, salamat kayo sa imong pagbantay sa akong motor kapong adlaw. Shout out sa day sa ako ang amigo din ha nga si Lee Torbiso, Mary Torbiso, Papa Rupo Torbiso nga katong nagpa-picture ako gahapon. Daghang salamat ninyo ha. Kini na lang ko to ang akong video. Subscribe sa akong channel Alimokoy Tres Buakak. Padayon na to panghatag pinaagi sa atong mga sponsor. Daghang salamat. God bless kaniyong tanan.